Okay, mangan tayo apo. Iti pamigat tayo. Bagoong. Dati lasunana. Bagoong padas. With okra. Ken boiled tarong. Kamuti sili na. Kasta. Atalanti sila tayo. Imas na imas. Pidutong nga kasta. Samot sa usaw. Limasan? May konti ko na. Kaan mo ti padas. Yan o. Yum. Yan lang kasimple ang buhay ng Ilocano. Yan. Boiled tarong. Okra, bagoong. Gamam. Ang tilas na naging padas. Taman. Gimasan. Yo. Ayan. Tarong. Okra. Bagoong. Ayos. Kain mo na. Yan. Yum.